kanasuran ang mga timailhan. Kung sa virus matakdan o hundayon subawan, lugos ka ginawa o kilantan. Hala, ang mga barangay sako sa hinatagay, sa kwarta nga hinabang kinilong bugas ug mga suan. Daghan ang nangalipay, dunasay na nagmahay, kay nagdubli ang uban apan sila wa mahatagan. Daghan ang mga tao nga gikan na narbaho, inug uli nila diri, ikwarantin sila sa bali. Ang uban sa barangay dunasad sa ilang balay, 14 days nga ikwarantin basig dunay COVID-19. Ang mga gahig ulo ipangdala sa presinto, kay wala ni patuo sa gipatuman nga isikyo. Ug katong wala nagmas ug sa balay nagawas-gawas, ditos balyig ipanghipos, ipalukat ug 200. Wadamha ditos buan, dunay tawong gidudahan, kay lagi gihilantan, COVID-19 gipasangilan. Ug unya giobserbaran, sa swab test gitistingan, apan ang ilang istorya gitibidi ay tong tawhana. Nagugtas ang presidente nga si Rodrigo Duterte, kay nagrally ang uban, social distancing wala gituman. Nagreklamo ang mga tao, kay pamilya nangapas mo, kay wala na'y trabaho tungod ni ining isikyo. Ang mga tindira sa restaurant o karinderya, naguol in town sila, kay wala na'y ginansya. Ug ang ubang nagnegosyo, nalugi na dud pag-ayo, tungod ni ining isikyo. Wa na'y kwarta ang mga tao, ang sulti ni Duterte. Huwag kayong mag-alala, maraming pera dyan. Tabangan, tabangan, kamong tanan.